Kumusta kamong tanan? Hinaot pa unta nga kita magpabilin sa atong Ginoong Kristo bisan pa sa kalisod, sa mga challenges, sa mga successes sa atong kinabuhi nga kita magpabilin nga konektado sa atong Ginoong Kristo. Nalipay gihapon akong dako nga kita makatuon, ikaw ako makatuon sa pulong sa Ginoo. Nalipay pug ko nga daghan akong naibaw-an may tungod sa atong Ginoong Kristo, tungod sa atong Bible study. So sa dili pa kita magsugod, magpasalamat lang ko sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Magaampo kita. Amahan namong langit nun. Daghang salamat sa imong gugma nga imong gihatag kanamo. Nga bisan pa nga kami makasasala, imo kaming gigugma sama sa gugma sa amahan nga na kanimo. Ginoo, daghang salamat nga kami makakupot nga na kanimo sa kalisod sa kinabuhi. Ginoo, sa among pagtuon karon sa pagbasa sa imong balaang pulong, hinaot pa unta nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Hinaot pa unta nga kami magakuha og prinsipyo nga among magamit aron nga kami mahimong imong servant nga mag-alagad kami, Ginoo. Hinaot pa unta usab nga among mahibaw-an nga kami dinhi sa kalibutan, kami mga bisita lamang. O Ginoo, aduna kay gi-prepare nga lugar para sa imuhang mga sumusunod. Ginoo, hinaot pa unta nga ikaw ang teacher karon. Wala kami mahimo kung dili ka makahatag og suga sa among kinabuhi. Pasayloa kami sa mga sala sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Sa mag-review kita sa atong leksyon. So murag na ay problema nga akong anyways, I think it's fine. Okay. So mag-review kita sa atong gitun-an sa kapitulo 14 sa usang semana. I mean to say sa kapitulo 14. So atong mag-review kita kung unsay atong natun-an sa kapitulo 14. Kay kining ang original gyud ni ining Bible nato. Walay Bible sa unang panahon ingon ani scroll, murag linukot. So lisod kaayong mabasa kung panalitag bingon. Nahuman ako sa usa ka area, sa usa ka lugar, may tungod nga si Jesus dool nang naanay mga kontra niya, gikuha na siya, o gusto kong mahibawan usab kung unsa tong Last Supper. So galisod. So 800 years ago, usa ka tawo, bishop, nakauna-una siya nga iyang bahinon ang Bible. That's 800 years ago. So adunay chapter, adunay versikulo na, adunay kapitulo. So apan nakatabang nig dako kay sa scroll sa una paglikot nimo ana, mahibawan nimo hain. Karon libro naman ta. So printed og bisag nakadako og tabang nga gibahin niya sa bersikulo og sa kapitulo, apan adunay mga butang nga murag wala kay nabahin og husto. Nga murag makaingon kita nga another chapter, lain na pod ang topic. Usay makaingon ta ni ana. Apan kini karon nga atong giton gikan sa kapitulo 13 hantod sa 17 kapitulo, 5 ka chapters. Usala ni ka setting, usala ni ka sitwasyon nga didto sila sa
pinakakatapusan nga panihapon, the Last Supper. So kini gyapon atong tun-an, dito gyapon sila nahuman na sila sa panihapon, pinakakatapusan nga panihapon, apan mitindog sila. Sa pagtindog nila, si Jesus nagtudlo gyapon, panamilit nga pagtudlo. So kining adlaw posible Huwebes na. Pero mag-review kita sa Kapitulo 14. Kaya importante kay ang Kapitulo 14 para mahibaw nato kung kinsa ni Jesus nga dili nato malimtan. So akong basahon lang. Kay ang mga disipulo niya nag-uul naghusto. Kay imagine tulo ka tuig silang nagsama nag-uban ni Jesus. Pag human nahibalo sila nga si Jesus mularga na, biyaan sila. O ang uban nila man nagluib. So sila nag-uul og husto. So gitambagan sila ni Jesus nga relax lang, ayaw ka guol. Og nangutana sila asa man kamo adto? So mao nay idea, asa man kamo adto? Magsugod sa verse 14 sa Kapitulo 14. Og karon og kamo nakatultol na sa dalan nga akong pag-adtuan. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag kaniya, kini ang famous bantugan bisag sa gamay pa kayong bata na memorize na nako ni. Si Jesus miingon, ako mao ang dalan og ang kamatuoran og ang kinabuhi. Walay bisan kinsang makaadto sa Amahan gawas kung pinaagi kanako. Kung makaila pa kamo kanako, makaila usab kamo unta sa akong Amahan. Sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita na kaniya. Og sa Filipi mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan og igo na kanamo. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay kanang pakig-uban kaninyo ug wala ka pa di ay makaila kanako. Filipi, ang nakakita kanako nakakita sa Amahan. Naunsa bang miingon man ikaw, ipakita kanamo ang Amahan? Wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa Amahan ug nga ang Amahan anaya kanako? Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo wala ko isulti kini sa kinakaugalingon kong pagbulutan. Hinunua ang Amahan nga nagapuyo sa sulod nako. Siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Tuohi ako ninyo nga ako anaa sa Amahan ug nga ang Amahan ania kanako. O kung dili man tuohi ako ninyo tungod sa maong mga buhat. So mao toy pinaka karne, pinakabugat nga kinahanglan dili nato malimtan sa Kapitulo 14. Karon moadto na kita sa Kapitulo 15. So pareha gyapon ni sa akong giingon, usa ka setting na ni nga dito gyapon sila sa lamesa pero mitindog na sila. Apan si Jesucristo nagtudlo gihapon. So mao ni sitwasyon. Tanaw na to unsa may gitudlo ni Jesus nila na. So, mao ni atong basahon guys, naa na mo dina sa kapitulo 15. Magsugod kita sa sa versikulo 1. Verse 1. Ako, si Jesus ang nagsulti niini, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong Amahan mao ang tig-atiman.
unsa man ning gisulti ni Jesus niya nga ako ang matuod. Si Jesus dinhi sa sulat ni Juan adunay nga bantugan nga I am nga ako mo gisulti ni Jesus. Ningon siya dinhi sa sulat ni Juan, ningon siya ako ang pan sa kinabuhi. I am the bread of life. Ako ang suga sa kalibutan. I am the light of the world. Ako ang pultahan sa karnero. I am the door of the sheep. Ako ang pagkabanhaw sa kinabuhi. I am the resurrection of the life. Ako ang maayong magbalantay sa karnero. Ako ang dalan sa kamatuoran sa kinabuhi nga walay katapusan. Ako ang tinuod nga punuan. I am divine. So, pito ka I am, pito ka ngayon ako dinhi sa sulat ni Juan. Mayong gani si Jesus, sa wala pa si Abraham, ako na. Buti pa sabot, siya ang Ginoo. Okay. Utro na to, verse 1, basi malimtan na to. Ako ang matuod nga punuan sa paras, or grapes, o ang akong amahan mao ang tig-atiman. So, sa simpleng pagkasulti, mingon si Jesus, ako ang matuod nga punuan sa paras o grapes ni o ubas siya sa unang panahon sa ilang lugar daghang kaayo ng mga ubas ordinary lang ni pareha sa tuwa usab kung mulakaw ka makakita ka daghang maybe kapayas o mangga dito sa ilaha common kaayo ang grapes so image rin so para nga masabtan og husto sa mga disipulo. Unsi na lang ka disipulo nga iyang gitudloan niini. O para usab nga masabtan nila og masabtan usab nato after 2,000 years. Miingon siya nga ako ang matuod nga punuan sa paras sa grapes. Siya ang tinuod nga punuan. Ang buti ipasabot niya nga daghan di ang punuan apan siya lang gyud ang pulo nga ako lang ang usa lang gyud. And then og mingon siya ang akong amahan mao ang tig-atiman. So God the Son ang anak, ang Ginoo siya ang punuan sa grapes, ang amahan ang nag-atiman sa original nga ang amahan ang farmer. So, o ato usab nga hinumduman nga atong mahibawan sa karaan nga tugon, ang amahan moingon nga ang mga Hudiyo, ang mga Israelinhon mao ang mga grapes. Ang mga grapes, ang mga paras mao ang mga Hebrehanon, ang mga Hudiyo kadugo ni Hesus. Apan karon miingon siya, ako ang tinuod. Wala nay lain. So ato gining hinumduman nga si Jesus wala nay lain gyud. Si Kristo lamang miangkon gyud siya. Ang atong Ginoong Kristo dili magbakak. Miingon siya, ako ang tinuod nga punuan. Wala nay lain. Daghang punuan din pero ako lang ang tinuod nga punuan. So tan-aw na to. Unsa may buot ipasabot sa atong Ginoong Kristo. Verse 2, mingon siya, potlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga o pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan. So interesting ning giingon sa atong Ginoong Kristo nga putlo niya ang tanan kong sanga. Ang buot ipasabot kung kinsa tong siya ang punuan, kita ang mga sanga. Miingon siya, putlan ko ang tanan kong sanga nga dili mamunga o pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan. So didto adunay usay mga explanation ani nga dili gyud ni
Sa original, yung nga dili putlon ang tanang sanga. Lift up sa in English sa original nga Grego nga ipataas. Kay ang ubang sanga sa grapes mubawog mupaingon sa yuta og kining sanga nga nagkuha og sustenance nga fertilizer din sa yuta dili mayo ang bunga. So ang himo nila ilang ipalayo sa yuta ang ubang mga sanga aron nga magkuha siya og iyang pagkaon gikan gyud sa punuan dili sa yuta. So kini siya og usahay na mga sanga usab nga patay na putlon aron nga mamungag daghan. Bisag ako na ami grapes dinhi na apple, bisag mga flowers nga kung nagbunga na naiuban nga patay imong i-trim para magdaghan siya. So mo ni may tabo, mo ni giingon ni Jesus nga putlon ang tanan kong mga sanga nga dili mamunga. Ang buti pa sa lift up niya nga kinahanglan kita magkuha og sustenance sa iya halang sa usa ka kahoy lang, di sa iya halang, dili sa uban. Kay kadaghanan kanato nahibalo ako nga adunay mga sumusunod ni Jesus, may sila sumusunod apan nagkuha sila og mga espirituhanon dili ni Jesus sa laing mga tao. Kay daghang mga tao gong maingon nga ako ang Jesus karon. Ingon siya ayaw mo kuha dinha nila og espirituhanon nga pagkaon gikan lang kanako. Og verse 3 mingon siya nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. So kining 11 mingon sila nahinluan na kamo. Napasaylo na mo sa inyong mga sala. And then so naa siya gisulti nga importante kaayo nga para sa imuha og sa ako usab. Ang closer context sa mga disipulo, pero ang pinakadakong picture para usab ni sa ato. Mao di ang giingon niya. Sugo niya. Verse 4. Pabilin kamo kanako og ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga. Ingon siya, kamo mga disipulo, dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. So simple ang gingon ni Jesus. Ingon siya, kamo magpabilin. Kamo o kita usab magpabilin nga konektado sa atong amahan. Magpabilin sa kalibutan karon sa akong giingon daghang mga moingon nga sila ang leader. Miingon si Jesus, ako lang magpabilin kamo kanako. Konektado kamo kanako lamang. Unsay purpose? Aron kamo miingon gani si Jesus, dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Siya lang nga kita makapabunga. Sama nga usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Unsa man ning giingon ni Jesus nga bunga, espirituhanon nga bunga. So akong gilantaw unsa man ning kay si Jesus siging moingon bisag ang atong si San Pablo moingon kinahanglan magbunga ka. Naatay ka may idea may tungod sa bunga. Espirituhanon nga bunga nga kinahanglan ang sumusunod ni Jesus magbunga. Kung dili magbunga, buti pa sa bot dili siya konektado sa atong Ginoong Kristo. So kini ang giingon nga bunga, espirituhanon nga bunga nga makahatag og kalipay sa atong Ginoong Kristo sa Ginoo. Siya gugma. Usa sa mga bunga gugma, kalipay, joy, kalinaw, peace, pailog, patience, pagka mapuangon, pagka maayong tao, kindness, pagka matinumanon,
faithfulness, kaaghop, gentleness, pagpugong sa kaugalingon, self-control. Kini sila mga butanga mga makahatag og kalipay sa atong Ginoo. Kini ang bunga nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Nga kita magbunga ni ining mga kinaiya. Ang imong mga silingan makakita ba sa bunga? Kung ikaw mo angkon nga ikaw Kristohanon, nga ikaw siging kasimba, may nakita ba sila sa imong kaugalingon nga aduna kay gugma, aduna kay kalipay, aduna kay kailaw, kalinaw, aduna kay pailog, aduna kay pagpugong sa imong kaugalingon, dili ka daling masuko, aduna kay control, self-control. Mao ni bunga nga atong tan-awon karon. Verse 5, ako ang punuan sa paras. Ako ang punuan sa grapes, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamunga og daghan. Kinigingon natong gugma, kalipay, kalinaw, mamungag daghan, kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. So sa atong kaugalingon lamang, dili kita mamunga bisag unsay imong himuon. Makapamunga ang paglantaw sa ubang tao, pero laing klaseng bunga. Miingon si Jesus, kanang bunga nga makapalipay sa Ginoo. Usay makapangutana kita, nga numan, nga daghang mga tao din nga luog, dili mo simba, pero maayo mang tao. Makapangutana ta niya na, makarason. Tingali, tinuod na. Apan, ang giingon din kanang mga maayong butang nga makapalipay sa atong Ginoong Kristo. Makahatag og pahiyom sa atong Ginoong Kristo. Kini gikan lang ni sa atong Ginoong Kristo kung ikaw ug ako konektado. Pananglitan na example, dili perfect ang example nato karon. Apan it's almost the same. Buot pasabot pananglitan usa ka building, usa ka balay na ay suga. And then tungod sa usang rason wala ta kabul naputol ang kuryente sa balay. Walay mahimo bisag naa pa kay daghang suga din ha. Ang air conditioning dili na mo andar, ang suga dili na, ang electric fan dili na pod, ang kung magluto ka dili na pod, kay wala may connection sa power, wala kay mahimo, kay elektrisidad wala man, bisag unsa pa imong himuon, dili nimo mapaandar ang air conditioning kung wala electricity. Kita usab dili wala kitay mahimo sa bunga nga espirituhanon kung dili kita konektado sa atong Ginoong Kristo. Mao na gisulti ni nga kinahanglan magpabilin kamo, musalig mo kanako bisag wala nako, kay miingon man si Jesus nga ako mularga. Pero mubalik apan dinhi si Jesus, di ba si usa sa mga disipulo miingon, asa man kamo adto? And then, dinhi si Jesus, miingon siya nga, kamo magpabilin gihapon mo kanako. Buti pasabot, naa pa gihapon siya, pinaagi sa Espiritu Santo. Magpabilin. Verse 6, ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya. Pamuniton kini og itambog sa kalayo, aron masunog. Wow. Seryoso ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Imagine mayon siya malaya, pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog.
unsa man siguro buot ipasabot ni Hesus niini. Kung ang usa ka tawo nagsinungaling nga sumusunod ako ni Hesus apan walay bunga, mao ba siguro ni buot ipasabot ni Hesus nga kung walay bunga maimpyerno? Verse 7, kung magpabilin kamo kanako o ang akong pulong, sunay word, ang iyang pulong, magpabilin kaninyo. Makapangayo kamo bisan unsa og madawat ninyo kini. Unsa man ning gingon sa atong Ginoong Kristo nga kung magpabilin kamo kanako, kung konektado kamo kanako o sa akong pulong. So naigingon kanako o sa akong pulong nga ato lang mabasa dinhi sa Biblia, magpabilin kaninyo. Kung ang pulong niya magpabilin, ingon siya, naan makapangayo kamo kon bisan unsa og madawat ninyo kini. Unsa man ni blank check, mura ba ni og cheque nga blanco bisag pila lay isulat nato? Mao ba ni buti pasabot nga bisag unsay atong pangayoon? Gusto ko eroplano, gusto ko dako kay balay, gusto ko ni wala ko'y sakit, maayo ni, mao ba na buot ipasabot ni Hesus? Tanaw na to, miingon siya sa verse 6, verse 7, miingon siya dito, verse 7, miingon siya, kung magpabilin kamo kanako o ang akong pulong magpabilin. So, kung ang atong Ginoong Kristo ang pulong niya, o kung si Jesus naa sa atong kasing-kasing, ingon siya, bisag unsa imong pangayoon. Apan, tungod kay naa si Jesus imong kasing-kasing, nagpabilin kaniya, dili ka mangayog mga butang nga kontra sa iyang karakter, sa iyang kinaiya, dili ka mangayo. Bisag unsa, pero ihatag niya, bisag unsa, kung naa sa sulod sa kasing-kasing sa Ginoo. Kung ang imong gipangayo sulod ug makapalipay kaniya, ihatag niya ang tanan. Mao'y pasalig niya. Mao ni dako kay pasalig. Verse 8, kini gigamit ni sa ubang mga relihiyon kanang prosperity gospel nga kung mahimo mong Kristohanon walay sakit, dakag kwarta, daghan diri sa North America nga mutuon niini. Verse 8, sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong tinun-an. Dili din ni personal nato sa atong character. Sa ang bunga di dili, it's not for us, dili para sa ato, kundi mapasidunggan ang amahan nga Ginoo o mahimong og ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Makita nila, makita sa mga tao nga ikaw tinuod nga tinun-an sa ni Jesus, kung ikaw tinuod nga sumusunod tungod sa imong kinaiya, tungod sa character nga nausob. And then verse 9, nahigugma ako kaninyo. Ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kita, wala ka ito kabalog unsa ning gugma gingon ni Jesus. Makayong kitang akong gihugma akong silingan, akong gihugma ang akong sakyanan, akong gihugma ang akong trato, akong gihugma kinsa to. Wala ta kay balo ug unsa ka lalum, pero dinhi atong mahibaw-an kanang gugma gingon niya. Insa nahigugma ko kaninyo. Ingon si Jesus, nahigugma siya sa mga disipulo niya. Apan sa context, kita usab gihigugma sa Ginoo. Okay? Unsa may comparison? Ingon nga ang amahan nahigugma kanako. God the Father love Jesus. Gigugma sa amahan ang iyang anak. And then, unsa giingon ni Jesus? Pabilin kamo sa akong gugma. So, kung unsa tong gugma sa amahan ni Jesus, mao punay
gugma ni Jesus kanato. So dako kay ning gugma, dili nato bisan og unsaon lang, pero kinahanglan masabtan nato unsa kadako ang gugma ni Jesus. Ingon siya, pabilin kamo sa akong gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. So duha ka buok ang kalipay resulta nga ako malipay gusto ug mayon siya ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang pagbunga di ay sa kinaiya, sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, makahatag og kalipay sa atong Ginoong Kristo. Ug mahingpit usab ang atong kalipay. Lain di ay ang kalipay nga espirituhanon ug kalipay nga yutan-on. Kalipay nato nga aduna kitay daghang mga material things, nga mag-drive tag guwapo kayong sakyanan, makabakasyon kita. Guwapo ang sinina, guwapo ang sapatos, guwapo ang tennis racket. Kadaghanan makahatag og kalipay. Apan nagingon ni Jesus nga tinud nga kalipay mean siya hingpit ang inyong kalipay, kompleto kung magbunga kita. Magbunga kita sa espirituhanon nga bunga. Imagine, hingpit, dili na kinahanglan og lain, hingpit na. And then makabigay, makahatag kita kalipay sa atong Ginoong Kristo. Kini mao ang akong sugo. Verse 12, bingis sa sugo, dili lang ni 10 commandments, kundi sugo ni sa atong Ginoong Kristo. Unsa may gisugo niya? Verse 12. Kini mao akong sugo. Paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. So dili ni ordinaryo nga gugma. Unsa man gingon ni Jesus nga ako nahigugma ninyo? Ako nagpakamatay. Mao nay tinuod nga pinakadako nga gugma nga nagsakripisyo. Gugma niya aron nga kita malimpyo. Malimpyohan sa sala. Tinuod nga gugma, malimpyohan kita sa sala, apan gihatag niya ang iyang kinabuhi. Mao nay tinuod nga gugma nga dili nato masabtan. Apan mao nay tinuod nga gugma. Mao nay gisugo gid si Jesus, mao nay sugo ni Jesus sa iyang nga mahigugmay kamo. Gisugo niya ang 11 ka disipulo para usab ni sa ato. Ang labing dakong gugma, versikulo 13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kinsa may gahatag sa kaugalingong kinabuhi? Ang atong Ginoong Kristo lang. Siya ang Ginoo. Imagine, gihugasan niya ang atong mga sala o nagpakamatay siya. Nagpakamatay siya sa kuha o sa imuha. Ngano man nga magpakamatay man siya sa imuha o sa kuha. Ngano man siguro. Ngano magpakamatay siya sa mga Filipino, mga Israelinon, Amerikano, Canadian. Tungod sa dako niyang gugma. Bao na tinuod nga definition sa gugma. Ang sugo ni sa atong Ginoong Kristo. Gisugo ang tinuod nga sumusunod nga maghigugma ay usa-usa. Verse 14, kamo ako mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga akong mga higala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Unsa may atong himon ini? Ilabi na sa dakong sugo sa atong Ginoong Kristo nga maghigugmaay. Kabalo ko nga lisod,
Kabalo ko nga daghang mga tawo nga dili nato gusto apan si Jesus mingon nga higugmaon nimo ang usag-usa. Kaya ba nato ni nga higugmaon ang mga kontra nato, ang galibak nato? Kay daghang mga libakiro, libakira, daghang people who would take advantage nga kita gikulata unsa may kaya ba nato nga may gugma pero sugo man gyud ni sa Ginoo, sugo man niya. Kaya ba nato? Kaya ba nato sa kaugalingon lamang? Kung konektado kita sa Ginoo, ingon si Jesus, magpabilin. Konektado ka. Kaya ba nato? Yes, kaya nato. Kung kita konektado sa atong Ginoong Kristo. Kung dili nato, kung kita mahibalo nga dili ta konektado sa atong Ginoong Kristo, makayon kita nga maayong relihiyoso ko kaayo, membro ako sa usa ka relihiyon, dili na pwede. Kung dili mga Jesus konektado ka kanako, ikaw maantigong mahigugma sa usag-usa bisan pag unsa lang gibuhat. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa imong gisugo kanamo karon, daghan salamat sa among sa lesson, daghang salamat nga ikaw nahigugma kanamo bisan og kinsa kami, bisag unsa kadako sa among mga sala. Ginoo, tudloa kami sa paghigugma sa usag-usa. Hinaut po ta kami magpabilin nga na kanimo. Pasayloa kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.